gusto ka maluwas, sulod sa kingdom. Pabitayan sa Hebrews, panultiyo ningon siya, the kingdom that cannot be shaken. Ay bisa pag, kung abot ang panahon nga balibaliw ng kalibutan, kung naana ta sa kingdom, sa Ginoo, dili na ta matarog. Kay una ta muadto sa kingdom of glory, kay ang imaya to amang gid sa langit, yung kita gitawag ta sa kingdom of glory, nga diin mag-glorify na ta puhon sa Ginoo karon usahay di ta kag-glorify sa Ginoo. Although nakailat na sa Ginoo, niya atong pag-glorify sa Ginoo dili mao. O bitaw na nga diin ato ning hisgutan karon ang kingdom. Nga ang mga Parasiyo ug mga eskriba wala nila gisulti. Wala inungdan ang mga Parasiyo ug mga eskriba, giparsyal nila ang pulong sa Ginoo. Kabaw mo sa partial? Wala nila gisulti tanan. Wanang ang mga tao itong unang panahon ningon sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Nganong lack of knowledge man, kay ang mga messengers of God, which is nga ang ilahang lips, na adi ang knowledge, ingon pa sa Malakay chapter 3, na adi ang knowledge, pero wa nila nasulti. Noon, prophecy man na sa Ginoo nga din, aron ang mga tao, i-blind niya. Wala gitugot sa Ginoo nga ang mga Israel, mga propeta, mga Parasiyo, mga eskriba, nagsulti sila og knowledge. Wala gitugot sa Ginoo, gi-blind sila aron kita maapil. Gibutahan sila aron kita makakita. Muna nga nihintag na nga kita ato ning tanawon kung unsay naitabo sa ilaha nganong si Jesus Christ nga ni diri. Ingon pa sa Lucas, si Jesus Christ is nagsulti siya og knowledge. Knowledge ang gusto sa Ginoo sa iyang amahan. Manang gitudlo ni Jesus Christ, knowledge unsaon pag-repent aron unsaon pag-usab. Kaya ang iyang mga katawhan kuno nangalaglag because lack of knowledge. Nga naman, di-reject knowledge. Unya, gi-reject lang po nila ang children nila. Nanungdan atong niabot ang panahon sa Second World War. Nakabaton sila og kasakitan may tungod sa Holocaust. Kaya nga naman, wa man sila kabalo sa buhato laro ng Ginoo mutabang. Labo patakaro kun di ta kabalo. Nga din unsaon nga ang Ginoo mutabang dili lang kay magsimba ta, gani ka ng simba. Gi-explicar na o gisulti na, gi-explain na diri nga kanang tunay tinuod nga pagsimba. So may tinuod nga pagsimba, paghalad. Si Abraham, giingnan sa Ginoo, ihalad na imong anak, kay kitagaan na siya anak, kawa mo siya anak, so kanang tanang gihatag nimo, ihalad na sa Ginoo, bilang pasalamat, pamanay gipangayo sa Ginoo kang Abraham, aron makita kung tinuod bagyod siya nagtuo, nga din siya nituo, nga mao nagnungdan si Abraham, niingon, imo maning hinatag, so, therefore, kung imong bawion, wako'y mahimo. So, iyang gihalad. Manay nung daningon si Abraham sa iyang mga katawan sa sulugoon niya, mga tuta sa Mount Murayat. Kaya nga naman, maghalad, magsimba daw sa Ginoo. Muna ang tinuod nga pagsimba, paghalad na, muna inungdan si Cain ug si Abel, wapay mga pastor, mga preacher, mga pulong sa Ginoo, pero naana sa ilahang kinaiya na magpasalamat. Ang meaning sa paghalad, pagpasalamat na muna si Abel, nagpasalamat siya sa iyahang mga karnero nga gipanalanginan sa Ginoo. Mo nang gipili gyud ni Abel ang pinakamaayong mga karnero sa iyahang mga karnero aron ihatag sa Ginoo bilang pasalamat kay tinagkan man. So iya gitagaan ang naghatag kaniya, nagpanalangin sa iyang mga karnero, kadtog yung pinakamaayo kanindot mga matahom nga din yang nakita siya mga karniruan, iyang gipasalamat sa Ginoo, pinaagis paghalad. Samtang si Abel o si Cain usa ka mag-uuma, so therefore ang iyang ipasalamat sa Ginoo kay mag-uuma mo siya mga gulayon. Pero dito nahitabo nga din ang iyang mga gulayan nitubo tuod o iyang gipang barter, kanang gipang kambyoan sa mga buta nga din yang gikinahanglan kung sa ato pagibaligya
Kunya ang mga nahibilin nga wa nahalin mo to iyang gihala dito sa Ginoo. Tanawa ang Ginoo naghatag nagpanalangin kaniya ang iyang ihatag. Daot. Mo nang gingon kung atong sabton unsa may buot pasabot nimo sa Ginoo. Sige laghatag sa imo, sige gatag unya dili ka mohatag sa Ginoo. Mo bitaw na sa New Testament. Dunay pulong gingon ni Apostol Pablo, the more you give, the more you receive. Kaya ang naghatag nimo, dili gyud na siya makalimot kay ikaw magpasalamaton. Mo nang ningon po ng pulong, it is more blessed to give than to receive. Dagay pa'y panalangin niya atong mga nagahatag kaysa nagadawat. Imbis ang Ginoo naggadawat o wa gani niya tawaga iya kaugalingon is blessed siya kadtong tao. Mao na ang pulong sa Ginoo. Wala nitag na magiskot ta kay kana dito sa ilaha. Wa na gisulti ang tinuod nga pagsimba. Ni ang pagsulod sa kingdom of God mo na hinungdan. Maluwas na ta kung makasulta sa kingdom of God kay nga naman dunay great revelation sama tong una dunay gitawag og prophecy sa Ginoo sa mga propeta nga gisultihan sila kundi daw sila mutuman mo nang hinungdan nga din wabot kanila ang mga pestilence, famine, disasters tanan mo to nahitabo mo na nga kita karon kaila Ginoo nga mao si Kristo nga din siya nagsulti kung sa atong buhaton. Una yung gisulti ni Jesus Christ sa Matthew chapter 23. Balikon tani aron masabtan jud ninyo kinipulong iyang gingon sa verse chapter 23 verse 13. But woe unto you, scribe and Pharisees, hypocrite, for ye shut up the kingdom of heaven against men. For ye neither go in yourself, neither suffer ye them that are entering to go in. Wala gyud ninyo tuguti nga din ang mga tao makasulod. Di mo gusto mag-angko sila para musulod lang. Matod pa niya inyong gisirad-an ang gingharian sa langit. Nga din si Kristo nagdala. Siya na lang. Siya ang nagdala sa kingdom of God. Heaven. Mamatod pa niya dito, seek ye first the kingdom of God. Pangitaon yun na ito ng kingdom. Kaya si Kristo mo'y nagpadayon sa kingdom ni David. O ninungdan si Kristo, kaliwat ni David. Gandiin, dapat ang kaliwat yun ni David, mo'y maghari. Manang royal ba, mga royalty. Para sa tuwa diri, mga, ang sitawag na ganing mga ang presidente, inahan, amahan, kung sa panang, ang mga anak, si tawagan na sa atwa diri, mga, ha? No ka nang gitawag ko, naigi kaso nila nga dili na pwede unta, dapat. Basta naigingon na sa atwa, sa ila dito sa Bible is royalty, anang royal blood ba? Kanang nakakay blood, para anak ka ng mga priest, kanang mga preacher, dili pwede mga tribo nga lain, kung dili tribes lang ni Levi. Kung ikaw lahi nga tribo, di ka pwede mahimo sa Ginoo kanang gitawag og priest. Kang Levi gyud kaliwat. Una, si Jesus Christ, giingon gyud dito, kaliwat ni David. Kaya basig miingon nga nung ikaw may mag-ari diri sa Hudiyo nga di makakaliwat. So mo na inungdan gisulti na daan nga si David giprapisi sa manulunda o gisulti sa manulunda. Siya kaliwat ni David kay ngano man si Joseph parinti man nila David. Unya si Joseph ay amahan ni Jesus Christ. Gitawag siya og kaliwat ni David kay ang iyang amahan si Joseph gitago sa Ginoo nga ordo si Jesus Christ is dili anak ni Joseph kay anak sa Espiritu ipanamkon lang sa wa pa na minyo si Maria mo ni hungdan nga di gitago na sa ila
So nito sila nga si Jesus Christ is kaliwat ni David. Kay mamay giprophecy dunay manunubos o redeemer nga motongha nga kaliwat ni David. Muna si Jesus Christ, dili nila malalis nga kaliwat din siya ni David. Ang iyang gingon dinhi sa Matthew, ingon pa mismo ni Jesus Christ. But woe unto you, scribe and Pharisees, hypocrite, for ye shut up the kingdom of heaven. Iya manggong gisulat ani wa nila gituan ba? Maninong dan sa verse 23, ingon pa niya, woe unto you, scribe and Pharisees, hypocrite, for ye pay tithes and mint and anise and cumin and have omit the weightier matter of the law, judgment, mercy, faith. This ought ye to have done, and not to leave the other undone. Mauni ang dapat ninyo gayong buhaton nga dili una unta biyaan. Kanang judgment, mercy, and faith. Mauni pinakabugat diri sa Bible. Kining Bible nagtudlo ni about sa judgment of God. So may judgment sa Ginoo. Kung unsay gisulti niya mao na. Kung gamay ra. Dili ingon ng daghang grupo. Sabi ni mo, nagdamgo ko gabi. Siyempre, sa akong kabahin, nakaingon yung kung anong, naamang ginamgo na ko nga, niingon kung sa kauban na to ba. Wala na, dugay na siya. Pero siya pagkikipagkita nga nag-ingon. Nganong gamay ra ta, nganong di mo kita madaghan, nganong gamay ra magkita. Sige siya pagulgol ba. Niabot ang panahon ako, nalain ko nganong gusto siya daghan, nganong ako, kayo hindi ko nakahilak ko ba. Nga sa pagkababae, niingon, may giingon sa Bible, di ba? Yan, niingon na lang po ko itong babae ngayon nga, man ay giingon sa Bible, niingon lang po bitaw, tama man ay mo ha. Niabot ang tag na nga din ako nag-guol, antod mahuman na service, ang unang-una na ako, nagduha, ang isa nga nung gamay na daw tag, katong isa nag-iingon, man ay giingon sa Bible, gamay na. Nya mo itong niulit ko, antod niulit ko, pagabot sa balay, mura nakamata ko, nag-iingon ko. Anong na kadamgo ko ato? Because kay, sabihin mo sa tinuod lang, nagpunang-punang akong luto. Nga din, akong gipalandom ang pulong sa Ginoo, ang pastor, wala na nangabi ko kalag. Kung dili, nagbantay na sa kalag sa Ginoo. Kung diin to ang kalag sa Ginoo, nagpuyo. Bisag isa ra na. Kung ikaw usa ka pastor, kung usa ra makakalag ang ipabantay sa imo ha, wala kay mahimo. Mabitaw nang gitagaan pastor ang lugar kay doon ay mga kalag sa Ginoo. Ang problema lang kanang pastor nga pinadalagyot sa Ginoo. Mabitaw na ako Lord. Ako nagwali Lord aron. Abi no sa tinuod lang nahunaan man gyud ako. Di gyud ko wag gyud ko nagplano nga magpastor ko. Wala siguro. Ang mga tao, ako mga classmate, gikan pa sa bukid, nagplano na sila nga magpastor gyud sila. Ako ban man gani, ni eskwela og secular kay magpastor. Ngani sila kay magpastor, kay pinadala daw sila sa Ginoo kay magpastor. Ako wa gyud ko niingon nga magpastor ko. Nakaabot lang ko sa Bible school because of usa ka butang. O kini manggong ginsay nga din ang Ginoo o gamit sa tao nga wa nimo hibaw iba. Doon na manggukoy mo na akong gingon sa inyo atong sultihan tagid mo sige ko na una ba nga anong nahimo ko nimo sa tinuod lang di ko ang ngayon magpastor kay ngano man labi na ko sa syudad wa ko'y kaalam wa ko'y knowledge dili ko kanang price ba nga kasabot ko aron maka-explicar ko ninyo about pinipulo sa ginuhawd ko. Wa bitaw nakasulod ko dito because of kanang ibog-ibog lagi kay pastura man dito kung naibugat. Kunya kay di man pwede sa ila, ningo man to ang kauban nga din magpastor yung ka kay di pwede ng pastura. Nagpa-enroll na nako nga way hinungdan wala tanan pero ang ako nahuna siya gyud. Hangtod niabot ang panahon nga gibati na ako kapait kasakit kay ngano man. Pagabot sa Bible school gireject man ako niya. Sabaw ba mo nang nabigo na ba mo? Manang giingon gibiyaan nabigo nasaktan ka ng mga hugot ng mga pulong ba? Nabati ko na. Niabot man gani ko sa punto nga din nag-attempt ko sa akong kinabuhi.
Mo bitaw to nakayong ko ninyo, sultihan tagid mo muto umok sa dili. Ang tulo ka klaseng mga butang diskalibutan. Hapit ko na magpakamatay, hapit ko kapatay, o hapit ko namatay. Kanang hapit na namatay, ni ato mo ko sa bukid, nga di nawat ang kukusog, dalay ko na ginugtagaan kung balik kukusog, di balik lang. Nakatilaw na ba mo anang wa naging kusog, nga di nakatindog, maghigda na lang. Hangton mo matulog ng piyong, ay wa na may kusog. Pero ako nahuna, nagsampit ako sa Ginoo, hila ko, tagay kong chance Ginoo. Ay di na kong usabi niya ako ang gibuhat. Kaya nga naman, niya ito sa bukid, imbes magbuhat may simbahan dito, nagdalamig mga gamit, aro ipamaligya dito. Kung mo ito ningo kulod din ako usap. Naga ako niya chance, pag kuwan yun, nangurog ko, nakabatong ko kusog, nagan ko. Naabot ko sa Polisi Nasional. Kunya, niabot ko na panahon, nagigan ko sa liliputan. Paguli na ko diri, nagtrabaho ko diri, 1993, di ko kalimot dito sa New Corelia. Kaya ko igsuon, gidala ko. Nagbaho mi dito, kaya kato ko igsuon, bugoy man kayo ito, nadamay mi. Hangtod, niabot ang gubot. Ginamit tayo nag-armas. Wala ako, nakailog ko armas atong sa kakauban na, kalaban ako. Ako'y nigupod niya, hangtod, naapsan ako siya. Nakaluhod siya, ako nahuna, ako tang ibunan sa iya. Nakaingugod ko sa kung nahuna, patay magyuti. O tunga na ko ipadayon. Didaga na lang kung balik. Yung giga ko sa liniputan, unang dalay ko ng Ginoo ng Ginoo, nagkahin ako. Unang ang akong pagkapastuwan ako, iksapayan. Kadin, gigamit ko sa Ginoo, aron pagwali, diliingon aron, pagpangabig kalag. Kaya ang Ginoo, doon ay kalag diri napita. Una kamo, kaning pulong giingon niya dunay mga karnero sa Ginoo dire unya kining sipsibanan para ni ninyo. Mo bitaw na nga ang revelation nagpadayag. Chapter 22. Nakabaw ba mo anang revelation at chapter 21? Gireveal na daan. Ingon pa niya sa verse 21, Revelation 21. And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Sa verse 2. And I, John, saw the holy city, a new Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them, and be their God, and God shall wipe or weep. So gani, wipe or weep, kanang trapuhan ba? Wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrows, nor crying, neither shall there be any more pain. For the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. Tanawa. Morning gingon sa Revelation, moabot yun ang panahon nga nakita ni John the Beloved, dunay city. City dili utso. Holy city. Kanang Jerusalem, the new Jerusalem, kay kanang old Jerusalem. Mawala man na, kanang old Jerusalem, nakatungtong na dito sa Mount of Olive. Isa gi-search na nimo, hining Jerusalem, nga new, muani na diri, kung ato na, gisukod ko na, labaw pa na kaysa Jerusalem nga naa diya sa capital city of Israel, kanang Jerusalem. Dako ning new, kaning giingon ni John, kay ngano man, multitudes ang musulod Wanang multitudes ang musulod dito, kay naay daghang mga tao sa Ginoo nga nangalagad niya nga kwaon sa Ginoo. Wanang gingon four corners, pagtingog sa trumpeta muanhi si Jesus Christ, iyang gadinon ang tanan.
Gadto sa four corners, ang mga manulon dalpon dito dapit. Kita na ata di dalpon ta diya dito. Kunang gingon sa Isaiah murag tagaan ta og kanang pagkop nga murag eagle nga manlupad lang dito. Which is ingon pa sa Thessalonians sabgawon ta. Inik abot ni Jesus Christ the coming. Wanang gingon niya dito sa Matthew. Kasi iyang gingon dito sa Matthew 24. Immediately chapter 24 verse 29. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the power of the heavens shall be shaken. Verse 30. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. And he shall send his angel with a great sound of trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. Now learn this parable of the fig tree. Oh, dire ra ta kutub. Hingaw pa niya, and he shall send his angel with a great sound of trumpet. Pagtingog na sa great trumpet, mo na nang giingon, rapture. Immediately after the tribulation, the Son of Man coming at the clouds, niya makakita mga tao mag-mourn, gano'ng mag-mourn man kay wa sa laing apil. Ang ilang makita Son of Man. Unya, ang itong mga angels, padalan usa gipaadto sa four corners, gipang kanang gitawag og gipang isnap, kanang gitawag og gikot up ba, gikot up nila mga tao kung asa, kung naatas panakan kot up po dota, wala gitawag sa Bible rapture, which is walay rapture sa Bible. Ang meaning dito gibutang dito sa Bible sa Thessalonians is put up. Simple kinaamat na diri sa gawon ta. Ang nangahibilin sa gawon, ang nangahibilin, ang mga buhi magpabilin, ang mga matay muunag pamangon uban kang Kristo. Daan kang Kristo daan. Unya muani siya dinhi sa gawon pata kadtong mga buhi dalpon dito. Mo na gitawag og the second coming. Dili nang ingon nga kanang rapture is the second coming na of Christ. Sa Bible, ang tao nalibog. Dagay nagwali nga lahi ang rapture, lahi ang second coming. Muna akong gingon sa inyo, moabot yun ang panahon, nubiya ang tao sa kamaturan, basta ka mo, dili pa mo makasabot, din akong gingon, wala ko'y mahimo. Basta ka ng rapture, mauna ang second coming, ha? Mismo ang Ginoo o si Jesus Christ manaog. Muna gingon sa Thessalonians, that is second coming of Christ, kay si Kristo gunanaog, ikadwa na niyang pagnaog na. At una, natao siya, ikadua, mubalik siya with a great power. Muna ikadua niya pagpakita dire, pero kwao na ta. Unya, kanang rapture, mo nang gingon, after the great tribulation, paghuman, dili usa ta mo ingon nga din, rapture ta kay daghang kayo mga teaching karon na pagpaminaw gid mo sa tanang mga wali, basi mubalin mo dito, kay ganahan mo dito, kay ngano man. Wapo to ka paminawon sa dalunggan gani. Mga pangilad ba? Mana kung sulti ko ninyo kay judgment ang gingon sa Ginoo, kay kung dili na ko ni masulti tanan, bala na mo kung dili mo muto, basta mao man iyang bot pasabot. Nga akong nasabtan. Ang judgment sa Ginoo mo ni. Pag human sa rapture, mo na dalo na ta dito. Mo na ang meaning sa rapture is caught up na, is not. Kaya na amata diri is not unta in the four corner, ambot asa ta nga corner. Mo nang gingon mga dalata dito. Kaya nga naman, manaog ang New Jerusalem. Nya kanang Jerusalem, that is the kingdom of glory. Wanang gingharian sa Maya sa Ginoo nga din si Kristo maghari dili sa kalibutan within 1,000 years. Dili na makumpir nimo sa imo kinabuhi karon diri sa kalibutan nga 100 ka lang katuig. Iabot ba kag 100 katuig dili oy? Asa man ka sa 100 katuig ka o sa 1,000?
Kung saan no, pagbato na ng 1,000 years, kung dili ka kalahutay, kung abitan ng who shall endure into the end shall be saved. Giprophecy na nadaan sa last days. Mo nang bantayan na to. Wala yang gingon sa 2 Timothy. Kung sa may yang gingon sa 2 Timothy. Sa chapter 4, verse 1 to 4, ingon pa ni Pablo kang Timoteo kay himuon naman si Timoteo magwawali ha. Pero pulong pa ni Pablo, I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom. Preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Kaning doctrine gingon ni Pablo, nagkakaywa kabalukon sa doctrine ni Jesus Christ. Abi nimo sa doctrine ni Jesus Christ. Ang gospel ni Jesus Christ nga giwali nga mao kana ang meaning sa gospel is a good news, the kingdom. Unya ang doktrina ni Jesus Christ nga iyang gipanudlo is holiness. Pagkabalaan ba? Nga kanang pagsimba nato kinahanglan mo anita balaan ta. Sabat di keep it holy. Magbalaan yun ta. Dili lang kay muadto ta dito, automatic na balaan ako kumadto ko sa simbahan. Mo bitaw nang i-rebuke na sa mga pastor, badlungon jud na sila aron makasulod sa kingdom of God. That is a judgment. Matod pa niya preach, reprove, rebuke, exhort with all long suffering. Isulti yun na tanan nimo pag-antos ang doctrine. Isulti na mao nang doktrina. Mao nang judgment sa Ginoo nga din ang doktrina sa Ginoo is pagbalaan. Pagbalaan ta kay ang Ginoo balaan man. Sa una to pad, kadawat anang tuwing linggo panay di ta balaan. Mao bitaw na nga ang rapture nga tong gipaabot dili ta raptureon kun dili pa ta mausab. Mo nang usbon atong kinabuhi ngadto sa immortal o ngadto sa incorruptible or ngadto sa celestial or spiritual body, ikambyo bitaw na ingon pa ni St. Paul, aron kita makasulod sa kingdom, kanang kingdom nga diin the New Jerusalem. Mo nang ilisan usa ta una rapturon ka lang day nga dili day ka. Karon mangutana ko sa imo, sigurado ka kang rapturon ka? Kung magwali ang mga pastor nga naay rapture, kinsa ang rapturon? Rapturon na niya tanang tao nga nituo nga di daghay klaseng pagtuo or patay or buhi. Sa lakad pagkasulti, sultihan ta mo una ka rapturon, ilisan usa na imong lawas kay di na pwede kasuot sa kingdom of God. Ikaw day dalon dito, gawa magay kami ilisan. Mabitaw na nga ingon si Apostol Pablo nga ang tao maput to order. Maput into his own order. Nga aron di na ta mahadlok. So, unsay gingon ni Apostol Pablo? Ilisan atong lawas nga dili na madunot. Aron di ta mahadlok mo nang gingon, o kamatayo nasa na imong kadaugan. Mo na nga atong pasalamatan kanunay sa Ginoo, magbadagayaon ta sa buluton sa Ginoo kay nganuhan mao na iyang promise nato nga ilisan ta una rapturon. Nga karon kinsa may ilisan niya? Kung tanan na pud ko. Kaning how, wa man gyud nawali. Puro why, when, where. Nagbuhat mag-sermon dito sa Bible School, magbuhat mag-sermon, kanang gusto ka magwali, naana tanan, gamito ni mong how, kanang how, wala nang how nila, kanang how, di karabaw, di sila ka-istorya kung unsa yun, unsaon, how, para sige nga, ang Ginoo na igugman mo, how, di ka mamutana, ang Ginoo mo tubag nimo, how, di siyempre mag-how yun ka, kaya ang Ginoo sige if man ang Ginoo if kung kamo kinipulong sa Ginoo puro kung kamo uban ka nako kung diin man kamo kung kamo iya sa Ginoo
Mabita na usahay, makaingon yung kuhabin nila, isi lang yung pulong sa Ginoo. Magbuhat kag sermon magwali, gamiton yun na nimo, ingon sa among teacher. When, what? Pero ka ng how, wala. Kaya nga naman, ayaw lang na yung inang ng how, kay basig muingon na sila how. Mabita nang naay Bible study, kay dunay question. Hindi ka interesado, dili yung ka mo question. Wanang mangutana gyud mo bitaw na nga diin magwali kining commandment. Kinahanglan isulti ni unya sila, makasabot sila, kung makasabot sila mangutana gyud na sila. Mo bitaw nang niingon si Jesus Christ, ask and it shall be given to you. Kung dili ka mo ask, di mo katagaan. Kung wa kay asking. Sige lagwali-wali unya walay pagpangutana. Para ana ron simbahan Ginoo. Simba lang pod mo. Wala gyud giingon nimo sa imong kagalingon saon ako pagsimba sa Ginoo. Mo nang niingon na si Apostol Pablo sa Ephesians, finding out what is acceptable. Pagitaan na ninyo ang sa dawaton. Saon na to pagpangita bi how na pod. O search. Mo na ang pastor, ang preacher sud find words. Mo na yang gingon. The word of truth. The acceptable word. Mo na iyang gingon dito. Mo nang nangita ko. Mo nang gingon nga kining pulong sa Ginoo ba. Mo nang ingon si Pablo kang Timoteo. Preach the word, be instant, in season or out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long-suffering and doctrine sa verse 3. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers, having aching ears. Kay nga naman, buabot yun ang time, sadya nga di na sila ganahan sa sound of doctrine, kanang pagbalaan-balaan. Di mo ganahan balaan, kay nga naman, lisod magbalaan oy, di ba? May patong mga nitibo nga bilaan, bro, balaan na to, di bilaan lang, ay lang nasa ila. Pero balaan, mga bilaan. Kita ng mga tribong bilaan dito sa Tiangas o sa General Santos na adya mga bilaan ng mga tao. Mana yang gingon? Wabot yun ang time. Nga di ang mga tao dili na kalahutay sa pagpaminaw sa doktrina. Tungod kay ang ilahan kagalingon, gibati nila ang kaibog na wanang naghip sila, nangita na lang sila o sa ilang kagalingon, anang mga teachers nga mutambal, nga mugilok-gilok sa ilang mga nagakatol nga dalunggan. Di sila ganahan. Sa tinuod lang, musulti kong mga pulo sila, di na sila ganahan ng mga tao. Kamu, ganahan ba mo musulti kong tinuod? O sa'y gani, akong pamilya, di ganahan. Ganahan sila maminaw. Pero sa tinog lang, bisa asa pumato, kinimpulong yun sa ginawa ko. Isulti. Doon na po yung mga amigo ganahan siya, pero namatay lang to ba? Nakaingon ko sayangan ni akong amigo ba? Huwag gani, musulti kong pulong sa ginawa, ganahan yun na siya. Makatawa siya, malipay niya, mangutanga pa yun siya. Amot, ingon nato ko, makakita ko mga amigo nga din, ganahan ganit sila. Mas daghan yun ang ako mga amigo nga din. Once nga din, musulti ko, bisag pastor gani, muli kay. Lumahi mo, mangitan pamagi, mundang, o gisgo sa pulo. Abi mo, kini mga pastor, walihan gani di mo ni mga pastor, masuko. Pero kung sila'y muwali sa mga membro, kasukan nila. Kung sila'y walihan, naaman diya sa pulong sa Ginoo, wa sila kabalo, kamo mga magwawali, giwalihan ba ninyo yung pagalingon? Kung kita may muwali sa imong kagalingon, di siyempre katong isig ka pastor, una nga dapat unta nga pastor, dili mag sinukanay ba? Pero what time mahimo, that is basta magsulti kag kamatuoran, masukog yun sila. Kay ingon man ang Jesus Christ. Mao na yang deep prophecy sa last days. Ngano man, moabot ang panahon, for the time will come when they will not endure sound doctrine. Kanang di na sila ganahan ba? Maminaw ining doctrine, kanang doctrine of holiness. But after this own last, kanang ilahan na lang kaibog ilang patungayon. Ya, mangita na lang sila og mga
mga themselves, sa ilang themselves teachers. Sa verse 4, and they shall turn away their ears from the truth. O, kanang doctrine ba? Kanang tinuod nga doctrine, mo nang kamatuoran. Kaya ang doctrine yun ni Jesus Christ is holiness. And shall turn into fables. Unya mo, adto sila dito sa mga tinumutumo na lang mga wali. Mabot ang panahon. Tinumutumo, gusto sa tinumutumo. Sa verse 5, but watch thou in all things, endure affliction, do the work of evangelist, make full proof of thy ministry. Giinan siya dito, si Timoteo. Munang gingon. Pero pagtukaw, pagbantay yun, i-prove yun nga ikaw ministro. Kaya daghan mamay yung mga ministro lang, pero dili ministro. Mabita na importante nga ang tao gayon. Doon ay pulong sa Ginoo. Sige, tagsimbay niya, watay pulong sa Ginoo, watay kabalong sa itong buhaton. Mabita na ang uban, ang hadlok na sa okay ba ning baksin? Masag nila ng baksin? Mabita na kung gingon sa inyo sa Mark chapter 16 verse 17. The sign shall follow them that believe in my name, shall they cast out devils and speak with new tongues. Sa verse 18, when you take up serpent, kung mapaakan daw mo serpent, and drink deadly, deadly, mga deadly drink, makainom kag mga deadly o mga poison, it will not hurt you, dili na makasakit kanimo. O bitaw ng gingon ni Jesus, ayun ikadlukin ang patay sa inyo lawas, ako nang bahala, ako mo ikadlukin, makapatay ko anong lawas o kalag, mo nibut pasabot ba, di ba? Do not be afraid who kill the body, but afraid those who kill the body and souls. Kaya nga naman, kuyaw kayo ang makapatay sa atong kalag. Useless na ang body na to. Wala nga atong bantayanan, katong patay, unsa man atong pagbantay, how, nganong, nga, why, o kanang why na po. Kaya siyempre, kung patyo na imo ang kalag, sabi niyo asa patyo ni mong kalag, ang lawas patyo niya, ato kaminteryo. Ang kalag nga patyo niya sa Ginoo, ato sa impierno. O asa may mo ay gusto, naamang gina impierno. Mabita na nga, ang propesya sa last days, mo nang mahitabo. Mo nang gipahinumduman ni Pablo si Timoteo. Sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12, prophecy lang gyapon niya, mo nang magbantay ta. O bitaw nang magtuuntag yun sa tinuod gayud nga gitawag og judgment. Judgment ni. Kanang judgment sa Bible is condemnation, law, ordinance. Balaod yun. Balaod is balaod. Ordinance is ordinance. Dili na pwede nga usbunan nimo, dili na pwede nimo matwist o ma-risk or magitawag og mga pagbaliktad, pervert, di nimo ma-pervert na. Sa verse 10, chapter 2 Thessalonians chapter 2, and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, ang tanan nga nailad nga mga dili Diyos nun, sila mga laglag, because they receive not the love of the truth, tungod kay wa man nila nadawat ang paghigugma sa kamatuoran. Nganong wa man nadawat kay wa man po nangayong gugma, nga ang gugma bunga man na sa espiritu, ditudlo man na ining pulong sa Ginoo. Kung saon nimo paghigugma, kabaw ba mo mahigugma? Number 1 sa gugma is long suffering. Antusa lang, no? Kung na ang paghigugma sa Ginoo o ni Jesus Christ, nag-antos siya. Mo nang long suffering. Kining long suffering na to, aron mag-repent lang yun ta. Mo nang wa panibalik kuno si Kristo. Mo nang gingon sa 1 2 Peter. Mo na sila wa na igugma sa kamaturan that they might be saved. Nga unta sila maluwas, aron maluwas sila. Ang nawala sila, ang gugma sa kamaturan, di sila muadto sa simbahan aron maminaw pag-usa unsa pagi atong buhaton. Wa pa man ang time na abot, nahitabo, wala pa perfect time. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, when the perfect is come, and the imperfect, kanang dili na hingpit, vanis away na na, pag moabot na ang perfect.
Mo na atong gipaabot kanang perfect time nga giingon ni Apostol Pablo is kanang pag-ilis sa atong lawas. Ilisan ni aron rapture ka pagbalik ni Kristo. Unya usaon man pag-ilis atong lawas kung dili ta ma-born again. Kinsa may iyang pang-ilisan katong mga wa na born again? Mo bitaw nang niingon si Jesus Christ, marvel not, you must be born again. Mo na ang mga tao sa tinuod lang, oh. Sige gyapon silibrar sa ilang old man. Na tao na makapag-usap. Wa ba ta kasabot ana? Yung ka na born again ka. Kay nidawat ka og nituo ka kang Kristo, pero ang imo hanggi silibrar, abi nimo kailabang mo sa Dios. Number 1, ang Ginoo is siloso. Pabitan na niingon God is jealous. Niingon si Joshua, you cannot serve God because God is jealous and holy. Gawas pa kung mangalagad ka, basig magsilos ng Ginoo nimo. Nga balaan ang Ginoo, o di ka kalagad. Kung gusto ka mangalagad sa Ginoo, o ayaw pa silusa ang Ginoo kay masuko ang Ginoo to jealousy. Ang iyang kanunay gikasukan sa tao, iyang gisulat din na-provoke siya to jealousy. Nganong gibati niya ang kalagot kanunay sa mga tao because of the jealousy. Ngano man kay ang mga tao, giglorify nila ang mga tao. Giglorify nila ang ilang kagalingon ni unta ang ilang pag-glorify sa kagalingon, ipasalamat na sa Ginoo. Kay matod pa dito sa kasulatan ingon ni David, glory due to God. Unya ingon ni Isaiah, ang Ginoo dili mo allow nga ang iyang glory is makuha lang sa uban. Himayaon nimo ng tao, nga mayo ba nang nagbuhat na si Muha? Ikaw ba din nagbuhat ana kay imong himayaon na? Nga makaingon ka nga at pagkagwapuha sa akong binuhat. Ang Ginoo ra siguro dapat himayaon kay siya mo'y nagbuhat na to, di ba? Salamat Ginoo kay imo kong gihimaya. Mo bitaw nang naay parables diha nga ang clay di magbuot sa pattern. Kung unsay gusto sa pattern, ikaw nga clay ayaw pagbuot. Mo na yang gingon dinhi. Kinahanglan ma-born again ta una ta ma-change. Una ta ma-rapture, i-change yun ta. Mo nang tulo ka klase, born again, change and rapture. Kay kanang rapture is pagkuha na ni atong mga na ilisa na katong giingon ni Apostol Pablo mabot ang time kasi Jesus Christ in the twinkling of an eye ilisan ang mga tao, kitang mga Christian kinsay mailisan katong mga na born again. Katong na born again, katong wa na nagsilibrar sa mga tawhanon ba kanang imong pagkatao because nidawat ka na kang Kristo, na born again na ka, di ba? Nganong na born again naman ka? Sa unsang paagi na born again ka, natao ka sa espiritu dili sa unod. Ingon pa niya ni Nicodemus ang giingnan ni Jesus ka ang natao sa unod-unod. Mo na magsilibrar pa sa unod. Nakoy pagkumangkon bago lang dili ni ang iba, kasi mo makaingon ko ay siya pero wala na lang tong nagsugi. Gikan daw siya dito sa Paris Big. Nunguna. Yung tao, no? Wag yun, ang pastor, wag yun nagbadlong. Yato siya siyang father. Kay, nga naman, sa maron? Father's Day. Naging ko Father's Day. Padalaan pa ko cake ito naging Father's Day. Happy Father's Day. Sabi mo sa tinuon, ang Ginoo mo, nagsilos ni mo. Once nga muhinom ka pa. Happy Father's Day. Ang tao man ay mong gingon, ang father man ang nimo. Born again na ka, ang imong father, ang Ginoo, di ba? Sa tinuod lang. Dawat ba mo ana? Mo na ang doctrine ni Jesus Christ to be holy. So pagkahuli nimo kung dili ka mag-spiritual ang ingon pa ni Apostol Pablo, we know the Word of God is spiritual. The law is spiritual. Naagi na sa Bible. Abot na hatag ba na ko ng versikulohan ninyo. Basalan na ninyo sa Roma na ana dito. Kung naamoy cellphone dia, tanawan ninyo ang tuwan. Itawag ko spiritual. The law is spiritual.
naa na sa Roma. Mao bitaw na nga diin ang pulong sa Ginoo kinahanglan mahibaw nato. Kini giprapisi ni moabot yun ang panahon. Sa Timoteo, moabot ang time nga diin ang mga tao mubiya na dili na maka-endure sa sound doctrine. Kanang mga doktrina sa kamatuoran. Unya, dinhi sa Tesalonian, moabot yan ang time nga ang tao mga nailad, nga mga daotan, tungod, wala sila nahigugma, o na dawat nila ang gugma sa kamatuoran that they might be saved. Sa verse 11, and for this cause, God hath sent them a strong delusion that they should believe a lie. Mo hinungdan nga din ang Ginoo nagpadala nga oblig-on nga kayong kanang delusion ba nga adto na lang sila mutuo ba sa bakak, sa mga bakak. Amot kung inyong pagtuos ako, bakak ba niya akong gisulti o ako'y mahimo basta mo niya akong gisulti o nasabtan diri. Sa verse 12, that they all might be dumb who believe not the truth, but the pleasure in righteousness. But had pleasure in righteousness. Apan sila adunay kalipay sa dili mga matarong. Mo ning nungdan nga sila tunglo gidam who believe not the truth kanang hindi pagtuos kamatuoran so pagtuos kamatuoran wang ko isulting kamatuoran kanang maluoy ko sa mga tao pero kamo kurtiyang kamo dalay ko lang Ginoo nagpadayag sa tuwa balag di mo mutuo na mao na ang judgment so no to pag enter mao na born again twinkling of an eye and rapture mao na unsa pa may mo ikalibog be aron mo ato sa 1,000 years kining ato ang bilalata ka tuig diri 60 years old ako 62 na ko wala ko isa pa yan na di na ko cambio niya ako pagka 60 years old niya atong 1,000 years paningkamutan yun ko makasulod yun ko muna nangayo ko sa Ginoo kanunay kay wa matay mahimo kung wala ang Ginoo di ba manang ani kita tanunay pangayo lang gyud mo o bitaw na ang gihimo sa para sa mga eskriba, giumit nila. Wala nila ba itudlo? Wala nila gitudlo ba? Giumit. Although nagwali sila, pero partial. Mawita na nagwarning si James. Usa ka disipulo sa Ginoo sa James chapter 2, kung imong natuman ang tanan, nakalapas kag isa, unsay tawag nimo? Diya sa Ginoo is malinapason ka. Usa lang na ang nalapas nimo. Mawita nang bantayan yun nato ning mga kulang nato. My people are destroyed because lack of knowledge. Nakuwangan na tag-isa. O diya sa Ginoo is guilty na ta. O bitaw ako nangayo sa Ginoo say kuwang na ako gyud Ginoo bilang pastor. Mo na nga din nagpa-ampod ko ganon sa Ginoo kay ngano diya sa Ginoo is God is holy. None can compare with the promise of God. Wala makakumparar sa promise sa Ginoo. Mo bitaw na ang promise sa Ginoo. Ambot sa Revelation ingon siya, trapuhan daw niya ang atong mga luha, wala natin pagilak, wala natin kagulanan, wala natin kasakitan. Di ba? Ato itong gibasa sa Revelation chapter 21. Sa diyan moabot na ang New Jerusalem. Nga naman, ingon sa Hebrews, nagtanaw mangguta sa syudad nga Ligon, fortified city. We are looking for the fortified city. Nangita ta atong mga ligon nga syudad kung dili lang naala na sa Ginoo kanang gingon ni Jesus Christ. Mo na ilang giumit. Unsa may ilang giumit? Sa Zechariah chapter 8 verse 16, these are the things that ye shall do. Speak ye every man the truth to his neighbor. Execute the judgment of truth and peace in your gate. Aron ang kalinaw naa sa atong gate dire. Aning ato ang pagsimba ang gate ini. Peace. Di na ta mahadlok, di na ta mabalaka. Kung naa manggaling ng baksin, ayaw na mo kadlok ana. Naa matay Ginoo, di ba? Written is he that is in the word. Kitsa may naani mo ang Ginoo. Mo nang tuhuig yun ang Ginoo kay bisan pag makakaon ka og hilo, makainom ka gilo, mapatang kay bitin di ka maunsa, baksin pa ka, di man na makahilo ng baksin. Di man na makamatay ang baksin.
Makamatay lang na kung himalatyo na ka. Pero kay naama kay Ginoo, ayaw ka luki lagi. Kay ang Ginoo nang bahala na, kay wala din na sa Ginoo gi-promise nga ang imuhang lawas mawala. Kaya atong gidawat si Kristo, eternal life na. Kanang eternal life, yung pa ni Jesus Christ, dili na mo pass by death and come into judgment, dili yun na mo ato sa judgment. Kanang judgment, magpaabot ka nagdesisyon na. Kaya ang judgment, yung sa dictionary is the decision. Wala yung gingon din sa Zechariah chapter 8 verse 16. These are the things that ye shall do, speak ye every man the truth of his neighbor, execute the judgment of truth and peace in your gate. Aron ang talinaw na sa inyong balay, asa ba ng gate gingon sa Ginoo, bisan asa ka basta sa imo ang mga puntahan na ay kay kalinaw mo gawas ka. Anong gate man kay bisan asa ka musulod mo gawas sa gate na kay kalinaw, di na ka mahadlok, di na ka mabalaka. Sa Leviticus chapter 18 verse 4 and 5, kaniadto pa niya, verse 4 and 5, ye shall do my judgment and keep mine ordinance to walk therein. I am the Lord your God. Sa verse 5, ye shall therefore keep my statute and my judgment, which if a man do, he shall live in them. I am the Lord. Ang Ginoo gyud mismo nagsulti. Matod pa niya, kung imo nang buhaton ng judgment, mabuhi ka, diha ka mabuhi sa mga paghukom sa Ginoo. Mao na nga wa gisulti sa parang yung mga eskriba. Mao na nangamatay sila tunguna. Mao na gingon niya din, ang judgment is a decision. Judgment and mercy and faith. Ano mang gitawag man mercy and faith. Wa man gibutang dito judgment, love and holy. Kay mao maning wala gisulti nila kaning mercy kanang faith. Gisulti ba din ang faith? Wala oy. Karon kung nakay giingon sa pastor nga ikaw kinahanglan mo tuo ta, wa ka nang utana ang saon. Kung ang Ginoo mercy, wa ka nang utana unsa lang mercy. Abi niyo kining grace ba? Kaning tao kusog lang mo awit og kining amazing grace. Wa mo kabawon sa nang amazing. Ako nang gitan-aw sa dictionary ba, duha man din nakaklaseng amazing. Wonder and wonderful. Unsa man nga grace nga imong gituan? Wonder o wonderful? Mo na nakaingon gyud nga. Pataka lang gid nino. Pataka lang gyud ang tao pag-ingon nga God is amazing grace. Wa mo kabalo nga wa gyud siya nag-ingon nga ang grace sa Ginoo is wonderful. Although wonderful yun ang grace sa Ginoo, di ba? Ang problema unsa man ang grace? Manang si Apostol Pablo ningon, shall we continue in sin that the grace may abound? Kung sige nga Apostol Pablo, God forbid, palayo na. Walay grasya kung magpadayon ka, magpagpakasala. Labi na ang grace karon, kanang grace nga si Kristo. Short lang na, little lang na. Pila ka tuig si Kristo na pagkita dito, lo. Sa iyang pagwali about aning grace, kay siya man ang grace. Gipanghatag, gipangsulti niya unsaon nimo nga makabaton kag yung grace sa Ginoo, nga mao na imong tuhuan. Gisulti niya. Although siya nabuhi si Kristo diri is 33 years old siya. Pero tulong lang siya katuig nagwali, nagsulti about grace. Mao nang giprofesi ni Isra, dili na para kaniadto karon na. Ingon gingon niya dito sa Isra, unsa may gingon dito sa Isra? Iyang gipakita ang a little space of grace. Kaning grace dili ni wonderful. Gusto mo makaibaw sa meaning sa grace? Sino mga tao man good nagsalig sa grace ba? Kamo nagsalig mo sa grace, paningkamot mo sa grace. Sabi naman ka ng grace. Kanang amaze, kamaw anang amaze. Unya ang present amaze. Ang kuan ang sa tong isa
Dili po ko na, dili po damot, kalimot ko dayon sa dalira kay ko tuwang lagi. Amazing is kanang bro, gisulti ba? Amazing, gisulti lang. Pero ang kanang amaze is mo nang gitawag og kanang karon unsay pagtuo nimo sa amaze kanang grace. Matod pa sa dictionary is kanang astonis na astonis. Kabaw mo sa nang astonis? Kanang amaze is overwhelmed with wonder. Nasubraan ba? Na-overwhelmed with wonder. Nasubraan ka sa kalipay nga diin wa na lang Ginoo ka kasabot. Matod pa niya, astonis is to strike with amazement or wonder. Gi-strike ka kanang na-surprise ka ba? Nahigog mang Ginoo sa tuwa. Nagpakamatay si Kristo, nagkingon ana ba mo? Sa unsang pagi, sa igit yang murag wala gani ang tao, wala nag-search ba kung sige lang basta gisulti giwali na mao na mao bitaw na inungdan ang mga parasyo mga eskriba, mga hypocrite. Ano wa nila gisulti ang tinuod gayud nga gusto sa Ginoo. Hinuon kini mga pulong sa Ginoo kundi nimo ni masabtan. O wala ni mo bitaw na nangayo ko understand sa Ginoo, understanding ba sama ni Solomon. Kay useless lang, blasphemous lang ni nako kung dili ko makasabot, di ko makasabot ini. Mo bitaw na nangayo ko sa Ginoo, Lord, kung ako magwawali man, ipadayon ko kung dili magpaundang ako. Wa man gyud time nga din pandangon jud ko, murag ganahan magyud ko muwali. Mo bitaw nang maglingkod ko, magtindog ko, magtrabaho ko, pulong sa Ginoo. Kay mao man ay giingon ni Moses na ang Ginoo matod pa kang Moses, itudlo ni sa imong mga anak, bisan pag maglingkod ka, magtindog ka, maghigda ka, maglakaw ka, itudlo ni ihigot man gani ni sa imong liog. Ibutang man gani na sa imong mata, apple of your eyes. Oh, kasabot ba mo ana? Because of kanang ang Ginoo gayud. Mo'y tag-iya ining kalibutan ng tao, di ba? Tuwa ba mo na? Muna ang judgment, wag gipang sulti. Matod pa niya kanang astonis, to shock, astonishing, amazing or wonderful. Kanang matahong po. Kanang kung bagat pasalat ko pagkasulti na bigla ka ba? Uy, o ba? Naikog ba ba Ginoo? Kunya, kung di ka mag-search, uy, kamay naman ining grasya sa Ginoo, no? Puro lang ingon, ha? Grasya sa Ginoo, okay kayo na. Pero wala ka kabasa dito. Magpadayon bang grasya sa Ginoo kung ikaw magpakasala kanunay? Dili, ay. O, wala ka na amis na. Ang imong giamis lang. Kaya mo, giwali nga ang Ginoo grasya, wala ka kabalo pag-abot sa Ginoo, disgrasya rin ka kay ano man, mali man mo ang pagkausap. Mabita na karon a little space of grace. Sa tinuod lang kanang little space, mabita nang gitawag, kabaw mo sa meaning sa prophecy, telling the past and present and future. Kung kaniya ito man gisulti, karon mao ni ang iyahang giingon, a little space of grace. Puhon, kung doon na pa'y matao, kung doon na pa mantay, panahon, maulang gihapon to, a little space of grace. Sa katod pagkasulti, kanang giingon nimo, although amazing, but, kanang giingon sa Bible, giingon ni Apostol Pablo, dili na magpadayon kanang amazing grace. Because that is a little. Manang bantayan na to, wala na niya gisulti sa mga parsyo, mga eskriba mo na hinungdan, magsige nagpatuyang, wala lang nila, nga di nang ginuwapit ng mubalik. Wala tayo hinungdan, walo rin na luwas. Masad na kita karon. Kung wa kaluy sa Ginoo daw ang daan, ang kalibutan, wa niya kaluy ang mga nulunda, nga gikan sa langit, gihulog pa yun diri. Wa niya kaluy ang Sodom ang Gomora, masad na kita. Pwede tadi kaluy ang sa Ginoo because of mercy. Kanang grace, naabadya yung gitwa. Ayaw na lang. Kanang grace, nagliho ka na, sabi ni mo, unsa man grace? Kanang grace, bakit pa sa Bible, ang nagliho ka na love and mercy, nga ang Ginoo na higugma,
Og maluoy, naluoy siya sa mga katauhan niya. Manang giani siya, nibalik ang Redeemer para lukaton sila. Nga, girejik man nila. Salamat yun tayo ilang girejik. Munang giingon ni Apostol Pablo, kung walay pag-reject, wala gyud reconciliation nato. Kaya kita, di man kita iya sa Ginoo, gihimo na tang tao, mga sunugon na ta sa impierno. Pareha ko na itong daang kalibutan. Kato sila Nimrod, o katong mga tawhan na to. Wa may pulong sa Ginoo nga nidangat nila. Lunupon ra man gito sila. Lumsan ra gito sila. Lumsananan ra gito sila. Mo bitaw na kita karon nakaila naman ta nga ang Ginoo si Kristo ni ani din para nato pamatong buhato. Mo bitaw na yang gingon din masyat gyud tay ni. Dapat masyat ta ng grace. Unsa man kasyaka na to sa grace kinang gamay ra man din ha. Di mo pwede na padayon ng grace kung dili ta mag-repent. Muna mag-repent yun ta kay ngano man aron ang grasya mo padayon, di ba? Manibot pasabot sa Bible. Adjective man na ang gitawag og verb ng astonis ha. Present ang amaze. Amot ng amazing, kanang amazing is sulti lang na, word lang na ang amazing. Matod pa niya din strike with amazement or wonder, to shock, astonish. Adjective, amazing and wonderful. Matod pa niya ang wonderful is adjective lang na. Kanang adjective is a part of speech. Yung pa sa dictionary. Used to quality, gamiton lang na kung unsa mo ang giwali o gamitan ng gitawag og God is grace. Pero kanang grasya, abili mo, kung imo nang i-search sa Bible is love and mercy gid na. Kung wa patay gugma sa Ginoo, kung wala patay kaluy sa Ginoo, dili grace oy. This grace. Wala nagi padayag sa mga magwawali. Kung imo ning basahan na mo bitaw akong giingon sa inyo, nabasahan ko na ni tanan mo ning nabalik-balik ng bersikulohan ni. Matad pa niya din kanang wonder is a verb. Kanang wonder kababo mo unsa nang wonder? Dili na butang ayo kanang full wonderful, matango man ang wonderful. Pero kanang wonder pareha ra pag spelling kanang wonder, to feel wonder, gibati nimong wonder, to ask oneself question. Kanang usa ka person nga nag-question ba naapay kingon mao ba ang Ginoo nahigog ba nato? Alipay na lang po siya kay gimaway giwalis pastor. Nga wa siya nag-question kung kinsa iyahang itagaa grasya. Liwa siya nag-question kung qualified ba siya o nadawat ba niya ang grasya as long nga din giwali si pastor nga ang Ginoo. Grace, Ginoo bitaw grace ang Ginoo. Pero problema diha. Pabitaw na naipulong sa Ginoo nga i-search nato kanang acceptable words. A preacher sought an acceptable word. Dili lang sige kagwali. Kung akong gingon sa inyo ang acceptable word kanang grace is little na lang na. So unsa may atong buhaton? Pangayoon nato na. Kay ang grace, unsa na to pagpangayo sa grace? Ang grace is throne na niya. Throne of mercy and love. Siya naghari sa grasya, siya ang grasya. So manuol ta sa grace, the throne of grace, of mercy, kanang grace nga gingon sa Bible, ang Ginoo naluoy og nahigugma. So mao na nga kinahanglan muduol ta sa Ginoo by mercy. Magpakiluoy ta ba? Dili ta manghambog. Dili ta magingon na Kristohanon man ko ha. Nagkwintas man gani ko og cross o nagdala man kay ko Bible. Kagay mga gipangdalaan ang nangagani sign ang jeep na ko na man gani God bless our home ay sa jeep. God bless our trip day. God bless our home sa palayong luto. Mo na yang gingon ipakita lang nila pero was na kabalo kung kinsa gitoy gubanan mo na hinungdan nga ang mga motor ambot. Nakita ba mo mga motor? Nakita po mga motor ba? Motor ba nanagan ba? Ibutangan nila o ganang rosaryo ang gani. Hindi na makaprotektar. Naprotektar. Ang rosaryo ang naprotektar. Pero ang tao ang motor naganaguba. Pero ang rosaryo awa, naguba. Magkunsa man na kung ang Ginoo magbuot nimo.
Yung tugutan ka, kundi ka proteksyonan. Mao bitaw nang hawa, mga kabutang ina o kuwan. Glory to God, sultihang tamo. Amot, kung nabay nakadungog nga pa. Nabangga. Kung wa ko musulti, wag yun ikabaw kong pamilya nga nabangga ko. Pero dili, grabe, walay tatsa. Ang motor lang mo na tatsa. Kaya nga naman, na ako'y Ginoo. Parang uban, mahadlok magmotor, ginang gaya ko sa akong gitawag kong bayan na ayaw na git magmotor. Wa makoy kapalit og 4 wheels. Anong mahadlok man ko magmotor nga naa mo ko'y Ginoo, di ba? Sa tinuod ang ako ang pagbati nganong mahadlok man ko nga naa man ko'y Ginoo. Sukat pa sa pagkaulitaw na ko kauban na akong Ginoo. Bisan pag nakasala ko, mo nang wabot ang panahon iyag yung kong putlion. Mo nang kanunay ko nangayo sa Ginoo, ask you to ask and it shall be given. Mo nang yang gingon. Matod pa niya, kanang wonder, doon ay gingon dito, ang noun na ng wonder, noun. Lost in a wonder of the display. Nawala ka diya sa display ba? Kanang display. Pero nalayo ka ba? Wondering or wonder. Pero wala ka na katwana ng gitawag ko kanang amazing. Naiuban nga kanang sultihan ni mo grace magngangal lang ba? Yung di mo to mo na do ka klase ang amaze. Kanang murag ang hunahuna niya ba nga di na tinuod. Kuha na, murag anak ba para anak, kini pulong po, mingon ka ba? Di na tinuod nga. Dili mo rapture una. Tribulation mo na gingon. Mo rapture, ang imo ang pagtuulang yun is wonderful, kay mo rapture ang Ginoo na. Mo po na ang gipang sulti, gipang wali, which is ang judgment. Mo na ang mercy. Mo bitan ang gingon din kining giingon ni Jesus Christ sa Matthew, gi-omit nila ang written matter, judgment, mercy, and faith. Nga matod pa niya kanang matter, kabaw mo sa nang matter? A substance serving a specified purpose. Mao gina ang substance ba? Ang specified purpose, ang purpose nganong nagsimba ka, nganong naminaw ka, unsa man din ang pulong. Unsa man din purpose anang pulong. Mo na ang matter isulti nako. Abi nung unsay may tabo ining pulong. Kung kamo makadungog. Dili ni makaingon nga lipay-lipay lang, hayahay lang. Ang matter, ang meaning sa matter is importance. Mo na ang pagsabot sa mga tao kaya ang dictionary tao ra man nagkuha na. Mo nang gitawag bitaw og kanang poler, mga poler ba nag-interpret sa mga meaning anang dictionary. Importance, a matter requiring attention. Kanang maka-require og attention nimo. Sa gidebot pasabot mo sa day gusto ang pulong sa Ginoo. Sa may bot pasabot ning pulong sa Ginoo. Kanang substance is a matter, a main content ba. Mo na ang content jud ana kanang buot pasabot content. Para kasagaran sa mga vlogger dunay content. The essential. Sa man essential. Mga importante, di ba? Mo na sa tuwa karon nga makagawas karon kanang mga essential na lang. Essential ba ng pagsimba? Sa tao dili na essential ng pagsimba. Pero sa Ginoo, that is a substance. As in, essential yun na. Materials of which thing is made. Mao na mga material nga diin butang nga gipanghimo sa Ginoo. Ang gihimo sa Ginoo diri sa kalibutan wala mawali. Gi-omit nila, giliyaan nila. Gisulti na ni Jesus Christ kay giprophecy man po na nga sila giblahin mo nang wa sila kasabot. Tama man to daan ang gingon ni Jesus Christ. And the light did not comprehend. Wala nila nasabtan ang pagpahayag. Namingo ka ako, nakasabot. Glory to God. Kung ako kanunay gipangayo sa Ginoo, mabitanan sa tinuod lang nahurot na ganin ni nagbasa. Abot kung naa pa, nangayo pa ko sa Ginoo, kaya na pa may time, wala pa may perfect. Mabitanan ang gingon nga moabot ng perfect, dili na ta magsimba.
Di na ta maminaw wali kay busog naman ta. Mabita na ingon si Jesus, guys, kadtong gigutom ug gihaw dumuol kamo kanako. Ang muinom ug mukaon. O dili na pagagot mo ug dili na uhawon. Kay dunay time, dunay giprophecy ni Amos nga dunay kagutmanan. Dili sa unod, kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.